Sila ka na na. Kulong lang tama kay. Init lang dito ba? Okay, lalarga na. Dili ba igo dito? Dili sa dapat dyan. Okay, nasa ang cellphone ko kasi malungan. Saling lang. Kasi malungan, meha. Hoy, nagagising na. Uy, nawala man eh.
Ate Para. Ah! Woo! Ah! Ah, thank you. Tulo. Apat. Gusto ko ayo. Nalumos. Kaya mga di man takaambak di. Baskol lang natin. Yeah. Para mangyayang ko.